Usa ka pawikan nga nasangit sa usa ka fish coral ang gibuhian pagbalik sa kadagatan sa Dapitan City sa Zamboanga del Norte. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Gibuhian sa mga personahe sa Dapitan City LGU, Office of the City Agriculture, lakip Sendro Piñan, ang usa ka babae nga green sea turtle o pawikan sa baybayon sa Dapitan Sunset Boulevard sa Barangay Dawo, Dapitan City sa Zamboanga del Norte. Nakita matud pa kini sa mananagat nga si Efren Sidro nga nasangit sa usa ka fish coral samtang nangisda sa maong lugar. Gilayong gi-turn over ang maong pawikan sa Sendro Piñan ug gipailawom sa health monitoring aron masigurong himsog kini una buhian pagbalik sa dagat. Atong gi-release kay based sa among assessment, ano naman siya, healthy and fit to release back sa ocean. Gibana-bana nga naa sa 105 kilograms ang gibugaton sa maong pawikan. Duna kini gitas-on nga 88 centimeters o gilapdon nga 80 centimeters. Sumala sa Sendro Piñan, ang maong pawikan nalakip sa endangered species base sa DENR Administrative Order 2019-09. Panawagan sa ahensya. Hopefully kung naa pay maka encountered ani, ma-turn over dayon para ma preserve na to ilahang mga ang conservation status nila diri sa Philippines. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.